Dear Kuya Mark, maayong hapon diha, Kuya. Gusto lang na ako i-share akong story. And need yun kayo na ako inyong mga tambag as soon as possible. And hoping na manotice po ni mo niya akong message. I know na bata pa ko para masulod aning mga butanga. Pero andam na ko sa mga sakit na tambag gikan sa inyong viewers, Kuya. Itago lang ko sa ngalan nga Kristal, 19 anyos, ang pangidaron from Moalboal, Cebu. Hadi ko'y uyab, Kuya, and mag 1 year na may karong umaabot July 10. And sad to say, wala kabalo akong parents aning among relationship, Kuya. Kay stricto sila, kay gusto nila pahumanon sa mitanan og college. Tatlo kaming magkakapatid. Ako yung bunso na first year college, at yung pangalawa namin is third year na, at yung ate ko kakagraduate lang. In short, tago-tago ra ni among relationship sa akong uyab, Kuya. And here's my problem, Kuya. Na ay nahitabo namong duwa sa akong boyfriend nga dili unta dapat. Nahatag na ko akong pagkababayi diha niya, Kuya. And days nga nilabay, natingala na lang ko nganong wala ko giregla. And nag-pregnancy test ko, and the result, positive. At that moment, Kuya, I decided to inform my boyfriend immediately na buntis ko. And then, wala akong nag-expect sa iyang reply, Kuya Mark, nga makigbulag naman siya. Nahugno akong kalibutan, Kuya Mark. Wala na ko kabalo kung unsay akong buhaton pa, Kuya. Sige ra kong hilak diri sa akong boarding house. Panalagsar ako mukaon. Maulaw na akong magawas og wala ko'y naong ikatubang sa akong ginikanan pa, Kuya. 2 months na niya akong tiyan, Kuya Mark. Maulaw na ko mupauli pas amua kay basin makasukan kong mama ug ni papa. Nakaunahuna na lang kong pahaway, Kuya, para mawala na ni tanan akong problema. Tambagin taon ko ninyo, Kuya Mark. Kung unsay angay panakong buhaton. Nagmahay na ko karon, Kuya, ug nganong wala ko ni tuo ni mama. Unsay angay buhaton, Kuya.